Hi, hello mga ka-followers, mga ka-listeners, maayong adlaw, no? Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi, kanatong tanan, no? Kumusta? Adlaw na karong Merkulis, no? It's 3 na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. Kung sa dili pa din, no? Shout out ay ko sa tanan nga nagsunod ang drama, no? Salamat kayo sa pagsubaybay sa ilabi na sa uban ng pag-upload no, nga mga sugilan, no? Nga gikan sa aming drama. Salamat kayo no, sa pagsubaybay no. Mga ka-followers no, bay no. Ang sintin ay karoon no, sa suliran mo ako si Jane na taga San Vicente, Liloan, Cebu. Punto medical kining iyang suliran no, mga ka-followers no. Kabalik kayo no, sa pagpaminaw no, sa iyang kaagi sa suliran, punto medical. O sa naman din no, makatang ko din no, sender ano si Bibi. Taga Cebu City siya no, ang sender, no. Balik kayo ninyo na sa pagpaminaw sa suliran o handumanan. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan lang ko ninyo sa pangan nga Jane. 24 anyos, minyo ug may usa ka anak. Taga San Vicente, Liloan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anxiety. Niagi manggod ko og traumatic experience ni atong 2013. Aron niya hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nagabihan hinoon kong pauli kay nag-uti pa ko da. Mingaw na baya ang dahan paingon sa amo. Hala, kisa man galit ni agbay na ako. Kalma lang ha. Panayon na sa pagdakaw. O kinahinayan sa paghubo ang mga alas. Unsa? Kaya nagpiurang yung kukutsilyo sa iyong kilid. Singkit ka ni Kiro. Puslok lang tiyan mo. Maluoy ka. Ayaw yung taon. Yan, madali na. Buwan ang iyong mga lahas mintas wa pa ng tao. Oo. Ay, alam ko kung saan. Basta rin lo, pila. Oo. Ginoo ko. Oo, nanang tanan. Ya, binang imo bag. Sir, ayaw lang nag-i-apel akong bag. Kaya na ako mga importanteng ID at mga documents din eh. Ay, sir, ayaw. Ayaw lagi doon sa konsilyo. Kala ba? Sige, sige. Diara, Yung gabong ito, sige ka. diara, sir. Kaya ano rin yan, naglakam ni palayo na ako. Gusto ko mo singgit. Pandili ko makahimo. Ginoo ko. Nangurog ang kakuyapon ko. Mudagan ko. Unsa? Matabang. Dili na ako mapugan ng akong pagpangurog. Nahilo ko mabas gisundan mo ko itong lalaki ha. Kalma lang, Jane. Ay, pagpadas imong ibati. Kayo'y makatabang ni mo diha sa imong boarding house. Kalma lang. Ang akong mga butang. Ay, naunsa. Yung kabalaki ang mga butang, day. Makita pa na ni mo pag-usap. Pasalamat lang ka nga wa ka maunsa. Wa ka unsa astulisan. Maglisod man gyud ko katog. Dili man gyud ko malimot sa nahitabo. Unsa may ako buhaton ini? Ha? Hala, wala ka magchat ako gabi nga gitulis ni Aika. Wa ka magpa-blatter? Uwa na moabot sa ako na una, Amy. Tungod sa akong kahadlok. Okay na ko nga, uwa na ang akong mga butang. Ngako lang karon ba? Kining akong gibati. Dili man ko makakontrol. Wala, nagkurog pa bitaw ko ay. Padoktor na lang tana. Kasi may tambal para pakalma nimo. Ha?
Nagpa-doktor gyud ko ato. Usa ka general doctor. Iron supplement lang ang giresita niya nako aron kuno ko makatug. Pakanon kog apple og paimnon ko og gatas. Apan dun ay time gyud gihapon nga dili ko makatug. Stress o guol kaayo ko og wa gyud mawa nako ang kahadlok. Maong nibalhin gyud ko og puyo. Apan dili gihapon ko malimot sa maong panghitabo. 2019, nagpa-check up nako og usa ka psychiatrist. Unya, Kining imong gibati, mo na gitawag og schizophrenia. unsa man na siya, Dok? Delikado ba? Medyo serious mental health condition kini siya nga maka-affect sa imong pangunahuna, sa imong bation, o sa imong mga lihok ug buhaton. Posibleng resulta kini in a mix of hallucinations, delusions, and disorganized thinking and behavior. Mao gyud, Dok. Maong tabangi taon ko, Dok. May iresita ko namang tambal. Half tab lang ang tumaraini. Kanang padaw na kamatog, okay? Pangpakalma ni sa imong nahuna. Thank you, Dok. Unya, unsa naman? Kumusta namang pamati nimo, ha? Niarang-arang na siya, ma. Makatuog na gyud ko. Pero dili unta ko gusto nga madependent ko sa tambal. Unsa? Kay gisuwayan pud nako mga dili na mo tumar. Hapan dili man gyud ko makatuog. Oh, ayaw lang usag undang nga nagtumar, mientras di pa nimo kaya. Mahadlok man sad ko nga magsigig tumar og tambal, ma. Kay basig madaot sad ang akong kidney ani. Pwede na iresita sa imong doktor oy kung makadaot pa na nimo. O, Jane, tabangi sa bang imong kaugalingon, day. Ayaw pasag din imong kaugalingon ba? Ikaw ra gyud makatabang ang imong gibati. Ma, lain na gyud ang akong gibati. Magsuka naman ko mabuntag ining mata nako. Tungod tingali ni sa tambal nga akong gitumar. Wa tingali ko makauyon. Suwayan ako og pa-check up og laing psychiatrist aron mailisan kining akong tambal. Anxiety na kining imong gibati. May anxiety na ko, Dok. Giresitahan ko sa psychiatrist doctor og tambal nga antidepressant. Apan, makatuog na hinuon kog maayo. Naglisod na gyud hinuon kog maayo kay dependent ako sa tambal. Ang ako mga pangutana mo kining musunod, unang pangutana. Nag-agi ko og traumatic experience. Grabe ang akong kahadlok og dili ko makatuog. Ang findings sa unang psychiatrist nga akong giduol kay schizophrenia kuno. Unsa man kining sakita? Ang ikaduha sad nga psychiatrist nga akong giduol, anxiety ang iyang findings. Maura ba ni silang duha? Ikaduhang pangutana. Giresitahan ko og tambal sa doktor, half tab para pakalma sa akong huna-huna aron ko makatuog. Posible ba nga dependent na ang akong lawas sa tambal kay dili naman sad ko makatuog ug dili ko katumar? Ikatulong pangutana. Magnusiya naman ko matagbuntag inig mata nako. Tungod ba kini sa tambal? Unsao man ako sa paghinay-hinay og undang ug tumar sa tambal? Ikaupat og katapusang pangutana. Mabalik pa kaha sa normal ang akong katuog, Dok? Dili sad ka ako madaot ini nga 2019 pa ko nag-start og tumar ini hangtod karon. Tinuod ba nga delikado kung magsalig og tambal para katuog? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jane.
Mayong adlaw mga suking tingpaminaw din sa atong programa kini nga akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist o sa ka drug addiction specialist. Kasi kasing pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran, di ka na mo. Pwede ka niya padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran. Official Writers Page o diba sa mong buwatan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga never allow temporary struggles to steal your lasting hope, according to Father Aloy. Never allow temporary struggles to steal your lasting hope. Ilang tamang puwas paglaom. Ang kana ko ng success is 75%. Do not give up. Gamay ra ng luck ug talent ug help with other people, but do not give up. Napag-asa. So ang ato magtatampo ko ng adlaw si Jane, 24 years old, taga San Vicente, Liluan, Cebu. Na siya'y minyo siya, na siya usa ka anak. May tagaliluan itong kaila. Musta naman na yung manghimo dahag mga masi. Masi. Musta mga paradyang pamilya diya sa Kabadyangan. Kabadyangan. Taga NA shooting range sa Garing Konsolasyon. Dugay-dugay sa kuha kabalik dada. Musta naman si Susan Mayol, Romeo B. Mayol, nga nasa Argao nagpuyo ko no. Si Nikki, si Nina, si Ariel, si Ralph Campo. Mga Baraga family diya sa Lawaan 1, Talisay City. Si Ernie, si Celine, si Arnie, si Neon, Erlin, Arian, Christian og Denver. Bright Century Hardware, pero meron kong palit og lansang yun. Lipata ng Lanilya. Sahay, dugay ko mga matagad. So, sige lang, Gingging sa Limbot, Rosalyn Ulan-Ulan, Maricar Makapas, Chow Hang, Nissan Monsur. Mauna na may listahan ako diriya. Mga taga asa ning uban inupakan. Musta naman si Winnie Baltunado. Mga taga Kalawisan, Lapu-Lapu City, Marian Siliuna Marquez Veloso ug si Gary Veloso. Musta naman mo diya? Mga Navasquez ug Sando family diya sa Pirilos Karkar. Kag ng uban sulod na lamang pod. Okay. So going back to our sender, si Jane. Unang pangutana, nagsigi ko og traumatic experience. Grabe ang akong kahadlok og dili ko makatulog. Ang paning sa unang psychiatrist na akong giduol kay schizophrenia kuno. Unsa man ning sakita. Ay kaduha sa mga psychiatrist sa akong giduol, anxiety ang iyang finding. Mora ba ni silang duha? Lahi kayo ng schizophrenia. Schizophrenia is the end of the road. More psychosis ni siya. Ang anxiety is a milder form of psychiatric problem. No? Ang schizophrenia is characterized by hallucinations, delusions, disorganized speech, disorganized behavior, and will last for more than 6 months. Nani siya mga grandiose delusions, bizarre nga behavior, na grabe ning schizophrenia. Para makaibalo mo, mauna yung mga taong may kita, mo ito, suroy dia sa kulon, na magdag garbage, makaon ng garbage, o na mga chronic schizophrenic patient. But the fact nga nagkasulat ka ni Jane, I don't think so nga schizophrenica. Anxiety sa normal occurrence sa itong kinabuhi. Walay taong makapanghambog nga dili siya mag-anxiety. Just like ang walay taong makapanghambog nga dili siya mag-depression. It's like happiness. If you're happy, there is a valid reason, ma-happy ta. If there is a valid reason, ma-depress ta. So kano sa man ang anxiety o depression, mahimong disorder or alarming. Kung atong anxiety o depression, makaapekto na sa atong activities of daily living. So I don't think so schizophrenic ka. Wa man ka mag-hallucination. Kaning 5 senses na to, touch, seeing, hearing, gustatory ug olfactory. Wa man ka kaniana, di man ka kakita ang tao nga wa diha. O di man ka makabating magsulti-sulti sa gabay tao sa mong duol. I don't think so. Kaduhang pangutana, grisitahan kung tambal sa doktor antipsychotic o lansapin o daghan ka ni.
half tablet para makalma sa akong una-una aron makatulog ko. Posible ba nga dependent na ang akong lawas sa tambal kay di man sab ko makatulog ug di ko katumar. Ang Olanzapine is a typical antipsychotic major tranquilizer, neuroleptic medication. Usa sa epekto sa Olanzapine is kuan siya anti-dopamine. Kining dopamine manggod is a happy hormone sa atong lawas nga kung sobra kadaghan o nang manifest tag signs and symptoms the same as that of a psychotic patient. Mao na nga mga shabu user, mura na siya mga schizophrenic, itaas siya dopamine level kay dopaminergic man ang shabu. But sometimes ang problema lang ang anxiety, I can use this also for anti-anxiety medication but lower dose. 10 mg ang imo, half tablet, 5 mg. Kuan pa na siya, dili pa gid siya ingog taas nga dosage, no? So mahalon ba yung Olanzapine? So kung innovator drug mo, tag 300 per tablet ni siya. Kung generic, nasa less than 50 noon. No? So, mauna ang imong tambal. Kung tulong pangutana, magnosya naman ko matag buntag inig mata nako. Tungod ba ni sa tambal, antay sa gutik Olanzapine? Sa man nako, pag hinay-hinay ug undang tumal sa tambal, ang usa sa mga side effect, adverse effect sa Olanzapine or ini antipsychotic is kining sobra katulog lagi unya kanang uban mag-extract maramidal signs and symptoms, maglaway, magkurug-kurug nya murag kasukaon, sumo na imong gibati. Ang among pagpunta nani tagaan namon siya anticholinergic kanang piperidine or akidin, mo na among ihatag sa pasyente para mawa ning giingon nimo adverse effect nga murag kag kasukaon, magduog-duog, uban magkurug-kurug, maglakaw dili katarong, so man expected sa defect sa mga tambal like Olanzapine. Kung saan man pag-undang ang tambal, magdepende na siya imong level of improvement ug sa imong attending doctor, no? Tagaliluan raman ka Jane, no? I do not know kinsang psychiatrist nimo kay naman po yung nagpractice og psychiatrist sa Konsolasyon kabalo ko naapod sa Mandawi o di sa Cebu City daghan. So, depende na ni sa discretion sa imong attending psychiatrist. Di lang po ko manglabot sa ang dosage kay nabag may gitawag og professional ethics, no? But kining Olanzapine nindot na siya nga tambal, mahalon magani, pero magdepende lagi pod sa dosage o frequency pag-inom. Karon sa mahundang, isod ni siya tubagon sa usa ka doktor, usa ka psychiatrist, kay nga kung tubag niya ni, magdepende sa level of improvement. Sa imong compliance, o sa imong mga aktibidades nga dili ka pirming ma-expose sa stress. Ikaw pa do katapusang pangutana, mabalik pa kaha sa normal ang akong katulog dok, di ba sab kaha kong madaot ining 2019 pa ko mag-start ug tumar ini hangtod karon, tinuod bang delikadong magsalig ug tambal para katulog. Kining Olanzapine makapatulog yung kanani pero anti-dopamine siya. Kung ang imong problema tulog, wala kay hallucination, wala kay delusion, wala kay mga psychotic signs and symptoms, I recommend other medications. Naaman tayo mga Stelnox, na tayo mga benzodiazepines, no? Kung tulog lang ng imong problema. But kung naana kay hallucinations o delusions, tinala lang kag antipsychotic. So depende ra na sa discretion sa imong doktor. Daghang man pamaagi ang makatulog ka bisag di ka minom tambal. You take a lukewarm bath, you drink milk kay naman na yung milk tryptophan, one of the essential amino acids nga maka-induce og sleep. O niya, make your eyes tired during the night. Magbasa ka or mutanaw TV or whatever nga ma-tired ang imong eyes. Ayaw pag sige lang limbag-limbag diha nya di ka kato. Get up and read books or watch TVs para nga matarding. Do not drink coffee kay the more kang dili makatulog. But instead, I repeat, you drink milk. Alright, so nakasabot ka Jane sa imong gi-explicar nimo da sa San Vicente Liloan Cebu. Dikantag kaila da sa Liloan, Ubay Liloan. Musta na ba si Dr. Sim Ginokor? Kumigo ni nga na sa Ubay. Kauban ako sa Lions, akong big brother. Alright, so nga to sa libuan millions ka naminaw sa itong programa kini akong suliran. Labi na nimo ka Jin dia sa San Vicente Liloan Cebu. Ako si Dr. Rini Obra, no? Liloan Cebu kinabi apo Liloan Southern Leyte, no? Musta naman dahil si Nestor Coscos dia sa Liloan Southern Leyte. Mo ana niya maya karong June po overnight mi sa imong beach resort diya sa Liloan Southern Leyte. So from all basers sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide Tatakarman. Daghang salamat o maayong Handumanan
sa kaaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Baby. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Gusto ko nang bumitaw. Ano nga ba ako sa'yo? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong mataltampo, nagdasingan niya, Baby. Day, nainangita ni mo. Ha, kinsa man? Ato lang ka. Taas sa labi. Sige, day. Hi. Love, nihalagi ka. Para maghatod na yung flowers. Para ni mo. Wow. O nagdasa di ko og lunch. Para ni mo. Para sigurado nga di gid ka magutman. Ay, ka-sweet. Thank you, love. Of course. So, ato sa ko ha kay beauty ba ko. I love you. I love you too. Kaswerte ba ni mo si mong uyab, uy? Kaayo, day. Murag wala dyan ko'y pangitaon pa. Kontento na kita kaayo ko niya. Pakasal dayon mo, uy. Ayun nagdugay-dugaya pa. Klaro naman gyud nga para mo sa usag-usa. Kadindot sa hangin din oy. Mabit ang dinihiti ka gida ha, kay naiba akong ganahan di ka din eh. Huwag ito masayop, love. Uy, Love, love. Nganong niluhod ka, uy? gusto na ko nga maako ka na gyud. Will you marry me? Makalitan mo sa tanim mo, uy. Yes, love. Di ba paspas na kayo nat? Luha pa lang ganin mo katuig. Pa, bisan pa og duha pa lang mi katuig si Lloyd. Sigurado na ko niya. Siya na gusto na kong pakaslan. Unya, na palaila na day kaniya sa iyang mga ginikanan. Iyan na lang mama mo iwa pa. Og plano na mo karong weekend. At tumi sa ila, aron ipaila-ila ko niya pa. Ah, nice to meet you. Yeah, baby. Nice to meet you too, tita. Ay, unsa man, nangaon na mo. Ay, dali. Nagluto man ko. Pati lawon ti ka sa akong linuto. Love, happy na gid ang atong kasal. Yes, love. Happy kay ko. Kay wag gyud kakulian sa atong umaabot nga kasal. Maugid, labi na nga nakita na ko nga pinangga kay kang mama. Maugit, love. Kay kung di pa magkasinabot mo sa mama, love. Kung wa pa siya makauyo ni mo, para na ko. Di gud ko magpakasal mo. Oh. Thank you. Thank you ninyo. Salamat! Thank you. Love? Love. Nakos ko sina, love. Love? Oh, ano mo lagi mong now? Magulanon lagi kaayo na. Wala ko'y trabaho, love. Ha? Unya? Unsaon ta man ni ron, love?
trabaho ron? Oh, nangita pa magtrabaho si Lloyd. Okay na na, uy. Karon raman na. Nahibaw bitaw kag unsa nakaresponsable ng imong bana? Mao bitaw, dako kay kog pagsalig niya. Love, kumusta naman imong pagpang-apply? Una ko mga apply, love eh. Ha? Ano naman? May trabaho. Unya, ingon mas mama nga kung magkalisod ko ta, naara ko siya para tabangan ta. Unsa? Love, layo pa ang sweldo na ako. Unya, wala tayo stocks din sa bay. Unya, Unsay unya? sa may buhatan ako. Ipaw, bitaw ka, huwag trabaho. Si mama ni mo. No, sige bitaw ko chat. Di mo reply eh. Ako busy pa siguro to sa tindahan. May tayo sa bahagi niya nga. Makapangutang ka. Hala, sige. Love, mag-baby na ta. Love, di ba na to kaya, uy? Kaya ra lagi na, love. Mabuhi ra mo ng uban nga. Way bay. Kanagan na inas karsada na to. Makasurvive ng ganun na sila. Ano na kauna-una ang magagalit na magka-baby ta? Ngayon ang mag-apo si mama. Sige, no? So, ayan na to. Wa gihapon. Negative gihapon. Ay, paita ba yan eh? Pila ka buwan naman tayo nagpaabot. Wa pa maghapon. O tsaka ikasulti yung mama ni. Magpa-check up na lang ta para sa pagsiguro. Ikaw na ba check up, oh? Kay, ako, sigurado mo ko nga, di ko maog. Ikaw siguro? Ngano na kasiguro man ka? Kuan? Basta, di ba ako? Wa may problema nimo, ma'am. Unya nga nang wamagay ko mamapdos, Doc. Siguro tungod sa stress o sa grabing hagos trabaho. Usa na sa posible nga nayunana. Mao ba? Salamat, Doc. Ano yung saan mo na nga na makitrabaho? Basig panahon na sad nga ikaw na imong trabaho, love. Unsa? Love, mo pahuway sa ko, uy. Pila ka tuig ko nagtrabaho. Love. Kung mao nang dili ka makahatag na kog apo. Pagitag laing paagi dong, uy. Unsa kay mayong paagi, ma? Pababdo si ito og balik imong ex nga nakuhaan ay. Unsa? Na kay ex ka na pamabdusan? O lagi. Unya nakuhaan lang. Kanahan ba unta ko atong bayana? Ma. May asawa naman ko, ma. Unya, makahatag siyang anak nimo. Ma, Love, nakadesign ako. naka-decide? Saan sa man? Di ko gustong mahiubo si mama na ako. Manang, musugot ko siyang gisulti. Akong utako ng akong ex. Lloyd, nakadungo kasi mong kaugalingon? Noon. Nagkahimo ka pagsulti na ko, ana? Asawa ko ni mo. Asawa nga inutil? Lloyd, unsa na importante para ni mo? Ang akong bation o ang isulti si mong inahan? Unsa mo ka? Di mo kong papilion kung ako bang inahan o ikaw? Ha? Sigurado ka, na? Lloyd, Ako piliun ang akong inahan, oy. Kay ikaw, posible ba kang mubiyan ako, pero ang akong inahan, dili. sobra naman saga. Wa naman ko magkailan ni mo. Lahi na kay ka sa lalaki nga akong nailahan sa una, Lloyd. Saan ang gipanulti na mo? Di na ko. Wala kay respeto na ko. Di kapoy na ko. Magbuwag na ta. Dili sayon para na akong desisyon. Grabe ka sakit. Pero, di ko na maantos ang ilang pagtamak-tamak sa kong pagkatao. Bisag unsa pa nimo kamahal ang usa ka tawo, kung wa nay respeto sa usa ka relasyon para nako, mas maayong mubuhi na lang cute kaysa mag-antos.
Din na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni baby nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo. Awit kaniguluhan, gusto ko nang bumitaw. Gusto ko nang Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Mary Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamausap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ang inyong tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina.